Oh, kumusta niyong tanan? Karon, doon na tayo istoryahang nga usa ka, talagsaon jud nga panghitabo sa kasaysayan. Ato ning tukyon ang nahitabo sa mga Adventista ni adtong 1844. Grabe to ilang kasinat-an, usa ka lawong nga journey sa pagtuo tungod sa usa ka panagna nga walay matuman. Mauni ang gitawag nila og ang dakong kahigawad. Hunahuna aragod ni unsa ka imong bation kung ang usa ka butang na imong gituoan sa tibuok nimong kasing-kasing as in sigurado na kayo ka. Kalit lang, wala day may tabo. Maogid na ang sentro sa atong istorya karon. Usa ni ka murag drama sa tinuod nga kinabuhi bahin sa pagpaabot ug sa kalig-on sa pagtuo. Okay, so dito ta sa sayong bahin sa 1844. Naay grupo sa mga magtutuo, gitawag silag mga Adventista, ug para nila klaro na kayo ang tanan. Sigurado sila, kumbinsido kayo nga si Kristo mo balik na sa kalibutan sa nyanang timpamulak. Pero milabay ang gitakdang panahon ug walay nahitabo. Karon para sa mga tao sa gawa sa kalibutan, katawananan kaayo to. Murag kita nyo, sayop mo, usaran na kada kong limbong. Apan para sa mga tinuod nga magtutuo, dili tumawang katapusan. Sa tinuod lang, dito pa lang nagsugod ang usa ka lawam kaayo nga pagsulay sa ilang pagtuo. So unsa may ilang buhat? Namiya na lang ba sila? Wala. Imbis nga mawala silag paglaom, ilahaning gitanaw isip usa ka panahon sa paghulat o pag-atang. Og dihi na sila nagsugod pagpangita og mga tumabag. Pero dili sa gawasa, kundi sa sulod mismo sa ilang pagtuo og sa kasulatan. Mauni ang part nga nindot kaayo sa akong tanawa. Ang ilang reaksyon, dalira kayo. Imbes nga masuko sila or mubiya, unsa may gibuhat. Mibalik sila sa ilang murag source of strength, ang Biblia. Para sa nila, ang kahigawad walay magpasabot nga sayop ang Ginoo. Nagpasabot lang tingali nga, basin na ay butang na wala pa gid nila masabdan. Og sa ilang pagtuon, dito nila nakita kining bersikulo sa Habakuk. Og kali lang, murag na ay aha moment. Ang ideya nga na ay paglangan o panahon sa paghulat na himong importante. Mauni ang naghatag nilag paglaom na kining tanan bisan ng pagkalangan kabahin gihapon diay sa dakong plano sa Ginoo. Ug dili lang kay kana, kining mga pulong gikan kang Ezekiel nahimo sa dilang tinubdan sa kaisog. Murag para sa nila ang Ginoo mismo ang nagsulot pinagi sa kasulatan nga hulat lang mo. Magpabilin mong lig-on, matuman ra gyud ni. So aron mas masabdan pagid nila ang ilang sitwasyon, gigamit nila ang usa ka pamilyar kaayo nga sambigay, mauni ang istorya sa napulo ka mga birhen. Kininahimong ilang murag framework ba para masabtan kung nganong ang uban nagduha-duha na, samtang ang uban bisan pa sa tanan nagpabiling lig-on. Okay, so unsa man jud ang kalainan aning duha? Ang sikreto, matud pa nila, nasa lana. Sa ilang interpretasyon, kining lana nagsimbolo sa personal nga kasinayan, lawom nga pagtuo sa pulong sa Ginoo, usa ka pagtuong nga dili basta-basta matarog sa kahigawad. Samandala katong mga walay lana, sila katong nagsalig lang sa kadasig sa uban. Mautong nga pag-abot sa pagsulay, dali ra kaayo silang nawala og paglaom. Ug gikan nining panahon sa pagpamalandong ug pagtuon, naay mitumaw nga bag-ong kusog. Usa ka bag-ong interpretasyon sa panagya ang kalit nga mikaylap ug boom, gipasiga nini pag-usab ang kalayo sa kalihukan. Ug mao ni ang gitawag nila og ang singgit sa tungang gabii. Mao ni ang nahitabo. Sa laktod nga paggasulti, human sa unang kahigawad adtong tingpamulak, miabot ang ting-init og dito mikaylap ang bagong interpretasyon. Og kini, mao ni ang nagtultol nila sa usa ka mas tukma, mas piho nga konklusyon nga nagtudlo sa usa ka adlaw sa tingtugnaw. Ug ang petsa, mao kini, Oktubre 22 ug 1844. Para sa ilaha, dili ni basta-basta nga petsa. Giila nila kini isip ang dakong adlaw sa pagpasaylo sa karaan Adventista ug mao na jud kuno ang tinuod nga panahon sa pag-abot sa Ginoo. So imagine, ang ilang pagpapaabot mas misamot pa gyud ka grabe ug ka specific. Pero lahi na kayo ni nga balod sa pagtuo Dili na ni parehas sa unang nga punosa murag madasigon nga kalipay. Dili. Karon mas solemne, mas lawom, usa ka tinuod nga espirituhanong pagpangandam. Ang mga nagsulat niya atong panahonang nag-ingon nga nawala daw ang panatisismo ug unsay ni puli. Lawom nga paghinulsol, pagampo
ug usa ka talagsaon gyud nga panahyusa sa kasing-kasing. So, andam na gyud ang tanan. Ang adlaw nga ilang gituuan nga pinakaimportante sa tibuok kasaysayan sa kalibutan, hapit na moabot. Apan, wala pa silang masayod nga kining adlaw mausay magdala kanila sa ilang labing dako og labing lawom nga krisis. Milabay ang Oktubre 22, 1844. Og sa makausa pa, ang ilang manluluwas wala moabot. Og mao na gyud ni. Mao kini ang higayon ng naghatag og ngalan sa tibuok kasinatian, ang dakong kahigawad. Ug para masabdan nato ang kalaom sa ilang gibati, gigamit sa tinubdan kining kusgan kaayo nga analuhiya. Ang ilang kasubo dili lang ni ordinaryo nga kasubuha, usa ni kapagbati sa himpit nga paggawala. Sa maragod nga nawala ang pinakaimportante nga butang sa tibuok nimong kinabuhi. Ug siyempre, ang resulta, dali ra kaayong nabati. Ang kalibutan, mibalik sa pagbiyay-biyay o pagbugal-bugal. Dabhan sa mga sumusunod, mibiya. Ang uban tungod sa grabeng kaulaw. Apan, para sa gamay nga grupo nga nagpabilin, para nila, dito pa lang gyud nagsugod ang labing lisod nga pagsulad sa ilang pagtuo. So, ang dakong pangutana karon, giun sa Manila pagpadayong, giun sa pagbangon sa mga nagpabilin. Karon, atong tan-awon kung giun sa nila pag-usab ang ilang pagsabot, giun sa nila pag-reframe ang tibuok pangitabo, para dili lang ma-preserve apan sa katapusan mapalig-on pahinuon ang ilang pagtuo. Ug dinhi gyud nato makita ang dakong pagkabahagi sa grupo. Sa usa ka bahagi, nakatong nang lakaw. Nakatong mibati nga, gilimbungan ra di ay ta. Apad sa pikas bahin, nasad katong mga matinuoron gyud nga magtuo. Bisan og naglibog sila, walay gyud sila mangahas nga ilimod ang lawong nga espiritual nung kasinayatan nga ilang gibati. Ug mibaro gihapon sila aglig-on sa ilang pagtun-o sa kasulatan. Ug mao kini ang ilang naabot nga konklusyon. Mao ni ang yawi sa ilang pagpadayon. Nakaingon sila nga ulatan sa basin dili ni usa ka kapakayasan. Basin usa ni katinuong nga pagsulay gikan sa Ginoo. Usa ka pagsulay aron sa pagputli sa simbahan ug sa pagmatuod kung kinsa gid ang tinuod nga matinud-anon. Bisan gani ang ilang leader, si William Miller, mao gihapon ang gibati. Kining iyang mga pulong grabe kagamhanan. Gipakita niya nga bisan pa sa makaduha na kahigawan nga nahigawad, ang iyang personal nga conviction og paglaom wala jud matarog. Og dito sila nakaamgo. Basin di ay, ang ilahang mission dili jud di ay ang pagtagna sa eksaktong adlaw. Basin ang ilahang mission mao ang paghatag og pasidaan. Usa ka pasidaan nga musulay sa kasing-kasing sa tanan nga makadungog niini. Basin ang proseso mismo mao di ay ang tinuhod nga katuyuan. Ug sa katapusan kining bersikulo nahimong sa Hebrehanon nahimong ilang murag life verse, ilang labing dako nga kadasig. Usa ni kapanawagan nga, huy, ayaw ninyog isalikway ang inyong pagsalig, kinahanglan mo pailob. Usa ka pahinumdom nga maghupot sila sa kahayag nga ilang nadawat ug musalig nga sa hustong panahon ang saad sa Ginoo matuman ra gihapon. So ang ilang istorya, nagbilin kanato niing lawom nga pangutana para pamalandungan, unsaon sa usa ka kasiniatan sa grabeng kahigawad, dili sa pagguba kundi sa pag-umol pag-uusab ug pagpaligon pahinuon sa pagtuo. Usa ka pangutana nga, sa akong tan-aw, importante gihapon kaayo para natong tanan ang tudgaron.